Kining Carmen usa ni kalugar diin bukid ni siya unya murag fertile nga bukid niya sa dihang gi kalagutan si Propeta Elias sa mga katawhan atong unang panahon ug sa hari didto siya mitago sa bukid sa Carmen ug didto niya nasinati ang Ginoo ug nalig-on siya. Ang mga Carmelite sisters usa na sila sa mga nagpuyo didto ug didto nagsugod ang debosyon sa Mount Carmel nga gi-refer ngadto sa mahal nga Birhen Maria. Ang bukid nga tinud-anay mao na siya ang Ginoo, mao si Kristo. Mao na ang tanan nga mga istorya sa atong Bible, ang Ginoo adto gyud magpakita sa bukid. Ang kanang Jerusalem gitawag na siya bukid sa Sion kay tungason man sana siya didto, tuwa didto sa babaw ang ilang templo. Mao na ang mga tawo mosaka ngadto aron mosimba. Si Jesus pod nagpakita sad siya sa iyang transfiguration didto sa bukid. Nya sa atong unang pagbasa, si Moises nakakita sa Ginoo didto sad sa bukid sa Sinai. Nakasaka ko adang bukira, tunga-tunga ana diha ang katong gitawag og burning bush. Nya ngadto sa kinatumyan didto nadawat ni Moises ang 10 Commandments. So bukid gani ang hisgutan, musaka kita. Ang kabalaan sad sa kinabuhi gitawag sa na siya og ascend, kanang mosaka ka sa imong kabalaan. Ang dias ubos mao ni siya ang mga sala. Nya mosaka ka sa bukid, mag-anam kag kadistansya sa sala, mag-anam kag kabalaan. Muna ang langit gitawag nato nga tuas babaw, nya ang impierno tuas ubos. Ngay ko nabi, lingay mong tupad yung na asa man ka gusto magpermanente adto sa taas bukid o sa ubos. Lahi sana siya ang mapahitason, garbo na sana siya. Ang pagsaka sa bukid pasabot level of perfection. Ang mahal nga Birhen Maria mao gyud ang makahatag nato og perfection sa kinabuhi kay natuman man niya ang pag-perfect sa iyang kaugalingon nga nahimo gid siyang way buling sa sala. Tao siyang tinuod, natao gid siya sa mga ginikanan nga tawhanon. Unya natuman gid niya hangtod sa iyang pagkamatay nga wa siya kasala. Mao nang nahimo siyang inahan sa bukid sa Sion nga mao si Jesus. Nindot no, mo nang kitang tanan nga gustong magdebosyon sa mahal nga Birhen Maria pero dili mo biya sa sala, mga bakakon ta. Dili pwede nga magsigi kag rosaryo, nya sige sa kagdumot sa imong silingan. Dili pwede nga magsigi kag rosaryo, sulob pa ka ng brown scapular, unya wa day ka makigtingog sa imong igsuon, gailog mo anang yuta. Or nag-away mo diha sa simbahan, mga organizations nag-away niya sige kag luhod kay magrosaryo, kubalo na kay kag tuhod. Diri sa atong ebanghelyo matud pa ni Kristo, walay nakaila sa anak gawas sa amahan ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak ug kadtong buot sa anak nga makaila sa amahan. O kinsa maning mga tawhana ang makaila sa amahan kadtong andam mobiya diri sa ubos aron mosaka ngadto sa ibabaw. Ikaduha, andam mohubo sa iyang sandalyas. Di ba si Moises gipahubo man sa iyang sandalyas kay balaan ang yuta nga iyang gitumban. Ang kanang sandalyas kana bang ato bang mga human or worldly
security. Ato ginang tangtangon mo na si Jesus ang iyasang sugo nato sama sa gibuhat sa mahal nga Birhen Maria. Biyaan gid nato ang tanan natong gusto, mga balay, yuta, pamilya, para mosunod tas Ginoo. Ang mahal nga Birhen Maria sad nisunod sa Ginoo. Kining atong giatubang ron nga 70 million nga bayronon sa atong nahimo dinhing mga projects, di gini siya masulbad kung dili ta mamiya sa atong mga gimahal nga mga butang, labi na ginang kwarta. Nilingi ay mong tupad ing na andam bakang mobiya sa imong 100 pesos. 100 pesos lang ipalit na og slot aning atong grace. 100 pesos di ka kabiya na. Naiuban di gyud makabiya. Nya kay naaman sa tay si TUMM 100 pesos man na aron makatukod tag balay. Matiwas na tong tukod ang mga balay. Kamao ka mo biyag 200 kada semana, biyahe lang ng 200 pesos. Di ba kada semana nisaka ang level sa imong holiness. Ang CTO gitawag na Christ Transforming Union. Nakighiusa tas mga kabos nga way balay, matransform ta in a Christian way, matransform ta nga maparihan na ta ni Mama Mary nga nagsigig alagad sa mga nanginahanglan. Ang kanisang atong grace, God's reward and complete elation. Rewards sa atong pagsigig hatag, sa atong pagsigig biya, sa atong kwarta o mga butang para atong i-share sa simbahan o sa mga nanginahanglan, makomplete sad ang atong, makompleto, mahingpit ang atong kalipay. Muna si Mama Mary, kanang iyang Magnificat, my soul rejoices in the Lord, my Savior. Mao ginagauna ang iyang kalipay, di agyos kalag, dili lang kanang lipay lang ta diris naong ba, lipay lang tas pulong, gitawag manag superficial or salingkapaw nga kalipay. Pero kana bitang ato nagyong gibiyaan ang kalibutanon, ang ato nagyong kalag ang malipay, og nasinati na sa mahal nga Birhen Maria. Batanon pa kay siya ato, iya na nang nasinati. Di ba pagduaw niya ni Isabel, mga 14 years old pa siya ato, nagmabdos na siya, iya na nang giproclaim, my soul rejoices or my heart rejoices in the Lord my Savior. Pagkanindot anang kalipaya, kinsay makasinati ana, kadturang anda mosaka sa Mount of Perfection. Kanang mo anam-anam tag sunod sa gisugo ni Kristo in a radical way. Kini bitang ato mga government officials nga anda mo antos para sa atong nasod, ato dayong tawgon og heroes. Kanindot unta nga mahimo sa tang mga heroes of faith. Mo antos aron matuman ang kabubuton sa Dios sama sa mahal nga Birhen Maria.